Kung gibasa nga ebanghelyo atong nakita atong Ginoong Hesus nga naghatag siya og pagdaig og pagpasalamat ngadto sa iyang amahan. Ay sa amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagapasalamat ako kanimo. Sa English po ni I praise you. Gidaig ko ang imong ngalan. Nagapasalamat ako kanimo. Ang atong Ginoong Hesus gani, no, ang bugtong anak sa amahan, una-una gyud siya sa pagdaig sa ngalan sa amahan, pagpasalamat sa amahan. Iya po ning pahinumdum kanato nga kita usab sa atong kinabuhi magahatag ta og pagdaig, no, og pagpasalamat sa Dios tungod sa iyang kaayo. Unsa kay mga hinungdan nga kita magdaig og magpasalamat sa Dios. Ang salmo, nindot kaayo ang salmo. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Sa to pa magpasalamat na magdaig ta sa ngalan sa Dios tungod sa iyahang pagka maluluyon, tungod sa iyang kaayo. Paminawan ninyo kining salmo. Daiga ang Ginoo o kalagko, tibuok kong kaugalingon, daiga ang iyang balaang ngalan. Ang imong kalag, ang tibuok nimong kaugalingon maoy magdaig sa ngalan sa Dios. Daiga ang Ginoo kalag ko, ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. So ang pagdaig nato sa amahan tungod kay nahinumdum ta sa iyahang kaayo, no, sa iyang pagkamaayo. Nya sumpay paning salmo, kuan siya Psalm 103. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. So magdahig ta kay maluluyon ang Dios. Gipasaylo niya akong mga kadautan, mga kasalanan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Magdahig ta, magpasalamat tungod sa mga experiences of healing, no? Kanang na maayo ta tong balatian. Either physically, emotionally, spiritually, the Lord is there to heal us. Ayuhon ta niya, tungod kay siya maayo og maluluyon. Niya paggiluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Ang pagpangluwas sa Dios, atong daygon ang Dios tungod sa kaluwasan nga atong matagamtaman. Gilibutan kaniya sa kaayo og kaluoy. Nagpalibot nimo iyang kaayo og kaluoy. Yan, sumpay pagyod. Ang Ginoo nagalig-on sa matarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Nagpanalipod siya sa imong katungod sa mga panahon nga tingali bation nimo nga dunay nagdaog-daog kanimo. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak sa Israel. So atong pangutana, ikaw karon sa imuhang kahimtang, sa imuhang kinabuhi right now, as you sit there, unsa kahay mga hinungdan nga ang imong kasing-kasing magdaig sa Dios? Unsang mga kaayuhan ang imong nasinati nga himo sa Dios sa imong kinabuhi? Aron ikaw, ang imong kalag, imong kasing-kasing, ang tibuok mong pagkatao, maghatag og pagpasalamat o pagdaig sa Dios. Sa mga si Jesus, nini atong ebanghelyo, o amahan, Ginoo sa langit, sa yuta, nagapasalamat ako kanimo, o nagadaig ako kanimo. Nindot kay nga experience sa atong prayer, kanang magdaig ta sa Ginoo. No? Kanang atong mabungat kaniya ang atong kalipay, ang ato ang kining malaumon nga kasinatian tungod kay bisan pa sa luyo sa tanang mga kapait, kalisod nga ginatubang nato matag adlaw, nagkadaiyang mga challenges apan nagpabilin nga mabati nato nga malaumon ta kay naa ang Ginoo, no? Nag-uban ka nato. Pagkanindot sa mga higayon nga mugahintag panahon aron magampo og magdaig sa Dios. Kining pagdaig sa Dios dili lang pud pinaagi sa pulong, no, sa prayer. Ang nindot nga usa ka pamaagi sa pagdaig sa Dios
kining atong kinabuhi mismo. No, ang atong kinabuhi nga magadala og kahimayaan sa Dios. So apart from our time to pray and to praise the Lord, kini atong kinabuhi matag adlaw unta, no, magdala og kadungganan, magdala og kalipay, magdala og pagdaig sa Dios nga atong amahan. Sa matagigayon tingali nga naminaw ta sa usa ka silingan o higala nga naglisod sa iyang kinabuhi, na-depress baka ha, nagproblema. Kunya ikaw, nitugyan ka, mihatag kasi mong gamay nga time to listen, no? Para ubanan siya sa kabugat siyang ginaagian. Kana, no? Nagdahig ta sa Ginoo tungod sa tuang pagkamaalagaron. Magdahig ta, tingali kung dihapod sa kining mga panahon nga adunay mga kalisod, unya kita andam ta mutagana sa atong kaugalingon, volunteer aron mahimo kitang kabahin sa pagsulbad sa mga kahimtang, no, sa mga problema. Magdaig ta atong kinabuhi tungod kay atong kinabuhi maalagaron. So mga igsuon, tingali matag-usan nato, nindot kaayo kung ato gining isipon nga usa sa atong mga angay gyud nga tamdan sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi matag adlaw mao kining paghatag og pagdayeg og pagpasalamat sa amahan sama nga si Jesus mao po'y iyang gibuhat. So hinaot unta nakita pod diya sa atong prayer o sa atong aktual nga kinabuhi, atong relationship, atong mga decision making sa kinabuhi, maghatag unta kitag pagdayeg o pagpasalamat sa Dios tungod sa iyahang pagkamaluluyon o tungod sa iyang kaayo nga hikanato.